Mga igsuon, karon maong Domingo sa pagpasakit sa Ginoo. Uban sa mga batang Hudiyo, ang simbahan miambil ng adlaw sa kadaugan ni Kristo. Misulod siya sa balaang syudad, ang Jerusalem, aron pagtabok gikan niining kalibutan na ngadto sa iyang amahan. Ang mga pagsaysay sa pagpasakit sa atong Ginoo nga basahon niining Domingguha, sa walay duha-duha, naglangkob gayud sa kinauyukan sa atong mga ebanghelyo. Adunay daghang mga pagtagad nga nag-abot libot niining yano, apan mahinuklugong mga sugilanon. Nagmando sila sa paagi sa pagsaysay sa kasakitan sa atong Ginoo. Sa gihimong pagtagad aron pagpakita nga ang Kristyanismo walay kalabutan sa kalihukang malapason ug masupakon, ang mga ebanghelista mipatataw sa duruha ang laraw nga musangpot ngadto sa kamatayon ni Jesus ug ang pagkainosente sa manunubos nga gilansang alang sa mga makasasala. Kini sila nagmatuod usab kun giunsa niining maong kamatayon paghingpit ang balaang kasulatan o gituman diha sa mahinungdanong hitabo sa pagpasakit o diha sa mga taho nga nagbutyag niini. Ang makasaysayong pagsalot sa paglansang diha sa kasaulugan sa Pasko sa pagsaylo, mahinungdanon kaayo alang sa mga Kristiyano. Ang paghalad og karnero isip sakripisyo, gipulihan ni Jesus ang sakripisyo sa bag-ong kasabutan. Dugang pagayud niini, ang mga ebanghelista misugyot nga si Jesus maoy sumbanan sa pagpaubos, sa pagampo, sa paglahutay diha sa pagantos. Pinaagi niining mga hiyas na naghingpit sa pagkatawhanon ni Jesus, nakakat-on gayud ang simbahan. Ang mga pagsaysay sa pagpasakit sa atong Ginoo dili gayud makunhuran diha sa pagsugilon lamang sa mga yugto. Tiniman-an sa kinaiya sa matag ebanghelista, sila nagpadayag og usa ka hiniusang kasaysayan diin ang pag-atake sa dautan nga nagadahatod kang Jesus ngadto sa iyang tumang pagpasakit gihimo sa Dios nga kawang. Pamalandungan nato kini. Sa pagpasakit sa atong Ginoo, gibalaan niya ang tawhanong kasakit ug pag-antos. Nakaamgo ba ikaw niini? Tungod sa pagpasakit ni Kristo, ang imong kasakit ug pag-antos nakaangkon og bili. Giunsa man nimo pagdawat ang imong makasakit ug pag-antos? Gihangyo ang tanan sa pagtindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon, makinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dakuya mo sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita, makagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao sa Jesucristo among manunubos nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinagi sa pagpakatao ug pagpakamatay didto sa krus. Himua kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga pinagi sa pagsunod sa iyang panigingnan. Mahimo unta kami nga angay sa pagambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Gitudluan ako sa Ginoong Dios sa angay kong isulti, mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag, gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong labutan, ug wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot mohampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako
Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios, busa wala ako maunsa. O gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis, ug nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagatanaw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabel, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kunay gugma siya kaniya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Daghang mga iro naglibot kanako, gitabangan ako sa kapanon sa mga dautan. Ilang gipsan ang akong makamot ug mga tiil, makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot, ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, Ginoo, ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko, dali sa pagtabang kanako. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Isangyaw ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katilingban, daygon ko ikaw. Kamu nga mahadlokon sa Ginoo, daygan ninyo siya. Kamong tanang mga kaliwat ni hako, himaya siya. Diyos ko, nganong imo akong
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angay batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha kaniya kanunay ang kinaiya gayud sa Dios. Apan wala siya maghuna-huna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog, kundili sa iyang kaugalingong kabubuton iya kining gibiyaan ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sa makanato ug nakita siya ingon nga tawo. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atuas sa langit, sa yuta ug sa ilalom sa yuta, sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanang magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Pagtuman sa imong mahal nga kasuhan, ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa among pagtuon, o gagaka kami sa pagtuman na kasugoan. Ang pasyon sa atong Ginoong Hesukristo sumala ni San Lucas. Sa pagabot na sa takna, mitambong si Jesus sa kananan uban sa mga apostoles, ug miingon siya kanila, Dako kaayo ang akong tinguha sa pagkaon uban kaninyo nining panahon sa pangilin sa pagsaylo, sa dili pa ako magantos. Kay sultihan ko kamo nga dili na gayud ako mukaon niini hangtod nga himuon kini didto sa gingharian sa Dios. Unya, gikuha ni Jesus ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug miingon, Dawata kini og bahina ninyo. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako moinom nining bino hangtod nga moabot ang gingharian sa Dios. Unya, gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya, gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, Mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, Kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Apan angay ninyong hibaluan nga ang nagbudhi kanako ani adinhi mitambong sa lamesa. Kay mamatay ang anak sa tao sumala sa pagbuot sa Dios, apan pagkaalaot niadtong tao nga nagbudhi kaniya.
Unya nagpangutan-anay sila kung kinsa ka kanila ang magbudi kaniya. Unya naglalis ang mga tinun-an kung kinsa kanila ang isipon nga labing dako sa tanan, ug miingon si Jesus kanila. Ang mga hari nining kalibutana nagmando sa ilang mga ginsakupan, ug ang mga punuan gitawag og mga dangpanan sa mga tao. Apan ayaw ninyo kinibuhata. Hinunua ang labing dako kaninyo kinahanglan magpakasama sa kamanghuran, ug ang pangulo kinahanglan magpakasama sa sulugoon. Kinsa man ang labaw ang gisilbihaon o ang nagsilbi kaniya? Ang gisilbihan gayod. Apan ako aniya nagasilbi kaninyo. Miunong kamo kanako sa tanang mga pagsulay nga akong naagian. Ug ingon nga ang akong amahan nagahatag kanako og katungod sa paghari, himuon ko usab kaninyo ang samang kasabutan. Mangaon kamo og manginom didto sa akong lamesa sa akong gingharian, ug manglingkod unya kamo sa mga trono aron paghukom sa napulog duha ka banay sa Israel. Simon, Simon, pagbantay. Si Satanas gitugutan sa pagsulay kaninyong tanan, ingon sa usa ka mag-uuma nga maglain sa trigo gikan sa uhot. Apan nagampo ako alang kanimo aron dili mabuntog ang imong pagtuo. Ug kon mahibalik na ikaw kanako, kinahanglan lig-unon mo ang imong mga igsuon. Si Pedro mitubag. Ginoo, andam ako pag-unong kanimo hangtod sa bilangguan ug sa kamatayon. Ug miingon si Jesus. Sultihan ko ikaw, Pedro, nga dili mo tuktugaok ang manok ni adlaw sa dili mo pa ako ilimod sa makatulo. Unya miingon si Jesus kanila. Sa dihang gipadala ko kamo kaniadto nga walay dalang puyo ni puntil ug walay sandalyas, may nakulang ba kaninyo? Wala gayud. Apan karon, Miingon si Jesus. ang adunay puyo o puntil kinahanglan magdala niini. Kadtong walay espada kinahanglan nga ibaligya niya ang iyang kupo ug ang halin ipalit og espada. Kay sultihan ko kamo nga ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon, gitipon siya sa mga kriminal, kinahanglan matuman dinhi kanako. Kay ang nasulat bahin kanako nagsugod na pagkatuman. Ang mga tinun-an miingon. Tanawa Ginoo, ani ay duha ka espada. Ug mitubag siya. Igo na kana. Milakaw si Jesus ug ingon sa iyang nabatasan, miadto siya sa bungtod sa mga olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Sa nahiabot na siya didto, miingon siya kanila. Pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya, mipahilayo siya kanila ug gilayon nga maabot sa paglabay og bato, ug miluhod siya ug nagampo. Amahan, Miingon siya. kun buot ka, kuhaa kining kupa gikan kanako. Apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo mao'y matuman. May anghel nga mitungha gikan sa langit ug milig-on kaniya. Ug samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nagampo siya sa labi pa ka mainiton gayod. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Human sa iyang pagampo, mitindog siya og mibalik ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakaplagan niya sila nga nahikatulog tungod sa hilabihang kasubo, ug miingon siya kanila. Nganong nangatulog man kamo? Bangon o pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Samtang nagsulti pa siya, nahiabot ang usa ka panon sa mga tao. Si Judas, usa sa napulog duha ka tinun-an, nag-una kanila, ug miduol siya kang Jesus aron paghalok kaniya. Apan si Jesus miingon. Judas, budhian ba di ay nimo ang anak sa tao pinaagi sa usa ka halok? Sa dihang nakita sa mga tinun-an ni Jesus nga kauban niya kun unsa ang mahitabo, miingon sila. Ginoo, ipanibas na ba namo ang among mga espada? Ug sa kanila mitigbas sa ulipon sa Pangulong Pari, ug naputol ang iyang tuong dalunggan. Apan ubag, Husto na. ug gihikap ni Jesus ang dalunggan sa ulipon ug giayo siya.
Unya miingon si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga opisyal sa mga gwardiya sa templo, ingon man sa mga punuan sa mga Hudeyo nga miadto didto aron pagdakop kaniya. Tulisan ba ako nga kinahanglan magdala pa kamog mga espada ug mga puspos sa pagdakop kanako? Matag-adlaw uban ako kaninyo dito sa templo ug wala ninyo ako dakpa hom sa kangitngit. Unya, gidakop nila si Jesus ug gidala ngadto sa balay sa Pangulong Pari ug misunod si Pedro nga nagpaantaw. Sa taliwala sa hawanan, may hinaling nga kalayo ug mitipon si Pedro sa mga naglingkod libot niini. Sa pagkakita sa usa sa mga babaeng sulog naglingkod duol sa kalayo, mitutok siya kang Pedro ug miingon, Kining tawhana, kauban ug ingon, Babay, wala gani ako makaila kaniya. wala madugay, may usa ka tawo nga nakamatikod kaniya ug miingon, Ikaw sab kauban nila. apan Dili. mitubag si Pedro. Dili oy, dili ako kauban nila. Unya, paglabay sa may usa ka takna, dihay laing tawo nga miingon, Walay duha-duha. Kining tawhana kauban gayud niya, kay taga Galilea usab siya. apan mitubag si Pedro. Uy, wala ko'y kalibutan na nang imong gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, may manok nga mitugtugaok. Milingi ang Ginoo ug mitutok kang Pedro, ug nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tugtugaok ang manok karong adlawa, ilimod mo na ako sa makatulo. Migula si Pedro og mihilak sa hilabihang pagbasol. Unya, gibugal-bugalan o gibunalan si Jesus sa mga tao nga nagbantay kaniya. Gitaptapan nila ang iyang mata o gipangutana siya. Sige, tag-anak kung kinsay nagbunal kanimo. Ug daghan pang gisulti nila sa pagpanamastamas kaniya. Sa pagkabuntag na, nagtigom ang mga punuan sa mga Hudiyo ug ang mga kadagkuan sa mga pari, ingon man ang mga magtutudlo sa balaod, ug gidala si Jesus ngadto sa ilang labawng hukmanan. sulti kami. Miingon sila, Ikaw ba ang Mesiyas? mitubag siya. Konsultihan ko kamo, dili kamo mutuo kanako. Ug kon pangutanon ko kamo, dili kamo mutubag. Apan sukad karon ang anak sa tao maglingkod sa tuo sa Dios nga labing gamhanan. Ug miingon silang tanan, Nang, ikaw ba di ay ang anak sa Diyos? siya mitubag kanila. Giingon ninyo nga ako ang anak sa Dios. Unya, miingon sila, Wala na kita maginanglan pag mga saksi. Kita mismo nakadungog sa iyang kaugalingong mga pulong. ang tanan mitindog o gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato ug didto gisumbong nila siya. Sila miingon, Kining tawhana, hisak pa namo nga nagpasalaag sa atong mga tao. Ug nag-awhag kanila sa dayli pagbayad og buhis ngadto sa emperador. Og miingon nga siya mao ang Mesiyas, usa ka hari. si Pilato nangutana kaniya. Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? Si Jesus mitubag. Giingon mo, Unya, miingon si Pilato sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga tao. Wala ako'y nakaplagan nga katarungan nga silutan kining tawhana. Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiog niya sa kagubot sa mga tao tungod sa iyang mga pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea. Unya milibot sa tibok Hudiya og karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya. Taga Galilea ba kining tawhana? Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan diay sa dapit nga gimanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem ni adtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya mahitungod kaniya, ug dugay na siyang nagtinguha sa pagpakigkita kaniya. Labot pa niini, nangandoy siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa, gipangutanan ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang. Apan wala gayud mutubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod
ug gipasakaag bugat nga mga sumbong batok kang Hesus. Unya gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nila harianong bisti ug ipadalag balik ngadto kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato, kaaway sila kaniadto. Unya gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tugiingnan sila. Inyong gipadala kanako kining tawhana og miingon kamo nga nagapasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa iyong atubangan, apan nakaplagan ko nga dili siya sadan sa bisan unsa sa mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab magakaplag kaniya nga sadan, kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa ipalatos ko lang siya og unya buhian. Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya, patya, si Barabas maoy buhii. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad ug tungod kay siya nakabuno man. Buot si Pilato nga buhian si Jesus. Busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao, apan misinggit sila sa pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa ikatulo kay gayon, miingon si Pilato kanila, Apan unsa bay sala nga nahimo niya? Wala ako'y nakaplagan bisan unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya ug unya buhian. apan mipadayon sila pagsinggit ug kusog kaayo nga si Jesus kinahanglan gayud ilansang sa krus ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili, ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot ug sa pagpatay og tawo, ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton niya kanila ang ilang gusto. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus ug pipila kanila mga babae nga naghilak ug nagminatay tungod kaniya. Ug milingi si Jesus kanila ug miingon, Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Kay moabot ang mga adlaw nga muingon ang mga tao, bulahan ang mga babae nga dili mga anak, ug ang mga babae nga wala makapanamkon, ug wala gayod makapasuso ug mga bata. Mao kadtong panahuna nga ang mga tao moingon sa mga bukid, pangatumpag kamo kanamo, ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kun kining mga butanga gibuhat pa sa lunhaw pa ang mga kahoy, unsa kahay mahitabo kun kini laya na. nagdala usab sila og laing duha ka mga tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Jesus. Sa pagabot nila sa dapit nga ginganlag ang kalabira, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya miingon si Jesus, Amahan, pasaylua sila kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. ug gibahin-bahin nila ang iyang saput pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, paluwasa siya siyang kaugalingon kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Dios. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila ug gitunulan siyag bino ug miingon, Kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus gisulat nila kining musunod, kini siya mao nga hari sa mga Hudiyo. Unya usa sa mga kriminal nga nagbitay didto mibugal-bugal kaniya, Dili ba ikaw mao ang Mesiyas?
luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maora nga silot. Apan ang silot kanatong duha, angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumiin taon ako kung maghari ka na. miingon si Jesus kaniya, Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. mga alas 12 ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa alas 3 ug napikas ang tabil didto sa templo. Unya misinggit si Jesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Palihog mangluhod. Palihog manindog. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa nahitabo ug gidayeg niya ang Diyos sa pag-ingon. Tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa nahitabo ang mga tao nga nagtapok didto aron pagtan-aw, namo silang tanan nga namukpok sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Jesus, lakip ang mga babae nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw niining mga butanga. May tao nga ginganlag Jose nga taga Arimatea, usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Maayo ug dungganan siya nga pagkatao ug nagpaabot sa paghari sa Dios. Ug bisan tuod sakop siya sa labang hukmanan sa mga Hudiyo, wala siya muuyon sa ilang hukom ug sa ilang gibuhat. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Unya gikuha niya ang lawas gikan sa krus ug giputos niya habol nga lino ug gibutang sa usa ka lubnganan nga gilungag diha sa bato, usa ka lubnganan nga wala pagayud magamit. Adlaw kadto sa pagpangandam ug hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Jesus sukad sa Galilea, mikuyog kang Jose ug nakita nila ang lubnganan ug giun sa paglubong didto ang lawas ni Jesus. Unya na mauli sila ug ilang giandam ang mga pahumot ug ang mga igdidihog sa iyang lawas. Nianang adlawng igpapahulay na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod. Palihog mang lingkod. Mga igsoon ko diha ni Kristo mayong buntag. Mura maghinay. Dili ko kalingaw mangayog katahuran sa dili pa magwali. Tungod kay para nako ang kinanindutan nga katahuran mao ang pag-ingon sa sugod sa misa ug ang Ginoo mana kaninyo ug ang pag-ingon usab sa pari sa dili pabasahon ang ebanghelyo ug ang Ginoo mana kaninyo din ang tanan motubag ug nausab kanimo. Mao kana ang kinanindutan nga pagtimbaya ug pangayog pagkatahuran ug greetings diha sa katawhan. Apan akong gisuwayan karon sa pagpangayog katahuran kay perting taasa basig nakatuog na mo nga naminaw sa atong pasyon. Usbon ako mayong buntag. Sa una, inigbasa sa pasyon. Miadtong mga 1970s ang simbahan mingon nga kun ang pasyon sa Ginoo pagabasahon diha sa Santos nga misa ilabi na nining Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoo, wala na iwali. Nindot kay itong panahon na kay di na magwali ang mga pari tungod kay ang kinanindutan usab nga wali paminawon mao ang pasyon sa atong Ginoo.
Apan sa nagligid ang panahon, karong panahon ay labi na karon, giingon nga kinahanglan magwali. Ug unsa katas-a ang pasyon, mausab katas-a ang wali. Usaron di mo makatug, gunit na lang mudaan sa inyong lingkuranan. Mga igsoon, dahi istorya sa usa ka magtutudlo nga mihagit sa iyang mga tinunan sa grade school. Mingon ang magtutudlo, hatagan mo nako og premyo nga 500 pesos kadtong makatugan sa ngalan kung kinsa ang kinabantugan o kinasikatan nga tao sa kasaysayan. Who is the famous man in history? Niya usa ka bata nga Irish boy, mingon og mitindog nayon, ma'am, si Saint Patrick. Kaya arang sa mga Irish, sikat kayo ni si Saint Patrick nila. Ang ilang pista, bisag matunog si Mana Santa, magpista gina sila. March 17, kay para nila, sikat kayo si Saint Patrick. Og mingon ng maestra, sorry Ronnie, sayop ang imong tubag, dili si Saint Patrick. Og dihay Indian, nga bata, nga mingon, ma'am, si Mahatma Gandhi. Tungod kay katungwa mahibaw, si Mahatma Gandhi maong usa ka Hindu, usa ka Indian nga nagpromote og active non-violence nga mao'y nakapalingkawas sa India gikan sa mga British. Og mingon siya, sorry Ranjit, sayop usab ang imong tubag. Iya dihay Pilipino nga batang lalaki mibarog nga mapasigirbuhon kaayo og mingon, ma'am, ang akong tubag si Manny Pacquiao. Ingon ang maestra, no, Pedro, wa ta maghisgot ani og mga boksidor. Unya dihay bata nga babae nagpanuko nga mingon, ma'am, si Jennifer Lopez. Bantugan ni siyang mag-awit sa Amerika si Jello. Mingon, dili Mary, dili si Jello. Og agresibo kayo ang usa ka Pinay nga batang babae og mingon, ma'am, si Chris Aquino. Ingog dili hing resign na gani siya niadtong miaging adlaw. Moto nga mingon ang maestra, karon kay wa may nakatubag sa akong pangutana, sakaan nako from 500 to 1,000 pesos. Ug usa ka Jewish boy, usa ka Hudiyo nga batang lalaki mitugbaw sa iyang kamot og mingon, ma'am, Jesus Christ. Unya mingon ng maestra, insakto ang imong tubag, Aaron. Kuhaa ring imong 1,000 nga premyo. Og samtang gidawat sa bata nga si Aaron ang premyo, mingon ang iyang magtutudlo, kay baw ka Aaron, nakapakugang ka kanako ang imong tubag. Tungod kay mitubag ka og Jesus Christ nga di man unta mumutuo kamong mga Hudiyo ni Jesucristo. Og mitubag ang bata nga si Aaron, kay bawo bitaw ko, ma'am, para nako ang tubag unta si Moises, pero mitubag ko og Jesus Christ tungod kay what is business is business. Tiaw bagoy 1,000, kay bawo siya si Moises, kay para sa mga Hudiyo di man sila motuo ni Jesus, para nila si Moises pa ang propeta. Pero what is business is business. Mga igsoon, ang mga Hudiyo nabantog kaayo sa ilang pagkamaayo diha sa natad sa business. Excellent businessman. Sa Jesus usa ka Hudiyo ug usab maayo siya mo patigayon. Ug gani he also meant business. Bisan sa sayo nga pangidaron sa dihang 12 anyos pa ang bata nga Jesus, sa dihang nakaplagan siya ni Maria ug ni Jose didto sa templo, nahibalo na siya sa iyang misyon. Nangutana siya sa iyang mga ginikanan, nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba day kamo masayod nga kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan? Sa usa sa mga version sa Biblia, ilabi na ang Duway version, the translation ni ining maong mga pulunga muingon, and he said to them, why is it that you have sought me? Did you not know that I ought to be occupied in my Father's business? Mga igsoon, kinahanglan mo anhi siya sa kalibutan, dili aron pagpahimulos sa popularidad o sobrang pagdaig sa katawhan,
kundili paghimo sa business sa Amahan, ang pagpatigayon sa Dios nga Amahan. Niining Domingguha atong gihandom ang madaogong pagsulod ni Hesus sa siyudad sa Jerusalem. Kahibaw siya nga magaantos ug mamatay siya didto, ug mao kana ang kinauyukan sa business sa Amahan. Buhat sa Amahan nga iyang gipangita, nga iyang tumanon. Og kinahanglan gayud nga iya kining himuon, og ang gitakda nga panahon miabot na, wala nay balibaray. There is no turning back. Tungod kay mingon man siya, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, ug sa pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako, sa mga buluhaton nga iyang gibuhat kanako. Business is business. Busa karong adlaw nagatimaan sa formal nga pagsugod sa pagpasakit ni Hesus ang iyang pagantos nga mutapos sa iyang kamatayon didto sa krus. Ug mao'y hinungdan nga ato kining gitawag nga adlaw og Passion Sunday, kun Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoo. Nabantog usab kining Domingguha nga gitawag og Domingo sa Lukay, Palm Sunday, na nagani atong mga igsoon nga nagdana og lukay, kaya aron mabinditahan ang lukay unyang alas 7:45. Tungod kay ang mga lukay o nga mga palwa ato amang pagabinditahan apil na sa ritual agig pagsugod sa santos nga misa. Ang mga lukay o mga palm branches o sanga sa mga palma mao ang karaang simbolo sa kadaugan. Tanawon nato ang imahin ni San Pedro Calungsod. Sa una wa patoy lukay, karon naanay lukay nga yang gibitbit, nagsimbolo kana og kadaugan. Kining mga palma dili ni motubo kuno didto sa Italia. Apan sa dihang ang mga sundalo nga Romanhon mouli gikan sa gubat, magdala sila og mga sanga sa palma gikan sa ilang teritoryo nga gidaugan isip souvenir sa ilang pagkadaog sa gubat. Sa dihang misulod sa Hesus sa Jerusalem, ang katawhan naninggit ug migrate ug mitimbaya kaniya samtang nagwarawara sa ilang mga lukay. Gitimbaya siya susama sa usa ka mananaog nga hari, ug ang wala nila masayri mao ug wa nila maamguhi mao nga ang kadaugan ni Hesus mudangat pinaagi sa bili sa iyang kaugalingong dugo. Ang yano nga kamatuuran sa Kristohanong kasinatian mao nga ang sala maoy nakaguba sa dagway sa atong kinabuhi ug nakahimo kinig kahugaw sa atong kinabuhi nga nagdala kanato ngadto sa pagkagahi sa atong kasing-kasing. Bros, giisa isip simbolo sa pagpapas sa atong mga kasalanan sa katawhan, ibabaw kaniya aron usab sa pag-usab ug pagpahumok sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa pagpadayag sa kalawom siyang hingpit nga gugma alang kanatong mga katawhan. Ang kamatuoran mao nga sa Hesus naghunahuna nga takos kita sa tanang kasakit ug pag-antos nga magpakunhod kanato diha sa pagpakahilom. Kinahanglan dili nato ikalimtan nga sa Hesus namatay didto sa krus aron makabaton kita og bag-ong kinabuhi ug atong asulayan diha sa atong kaugalingong iyano nga kinabuhi ang pagsundog ug pagsunod kaniya. Ang mga lukay magapahinumdum kanato sa tulo ka kamatuoran. Una, nagapahinumdum kini sa atong tawhanong pagkamabalhinon, dili makanunayon, walay kasiguruan ug paling-paling. Dali ra kaayo tang mausab ang tingali karon ang usa ka bayani mamahimong dautan inig kaugma. Kung magpuyo ta sa atong kinabuhi nga magsalig ra ta sa atong tawhanong popularidad o kaila o kainila, maura og nagtukod tag kinabuhi diha sa hangin. Ug ikaduha, ang mga lukay nagapahiluna kanato diha sa pahayag og pag-asoy sa pasyon o sa pagpasakit. Ang mga tao nga nahiapil sa pasyon sa atong pagpaminaw sa pagbasa diha sa pasyon, dili mga binuhat nga tao sa laing planeta o mga outer space, sila mao kita. Tingali pinaagi sa atong pagbasa sa pasyon, maka-identify kita sa atong kaugalingon uban sa ngalan nga Pedro nga milimod sa Ginoo.
Siguro para nimo ikaw si Pedro nga milimod sa Ginoo, siguro ikaw si Judas nga mibudhi sa Ginoo, ug siguro apil ka sa mga tao nga misibat ug nanagan nga mga tinun-an tungod sa kalisang, ug tingali uban ka sa katalawan ni Pilato o ang gimati nga way pagpakabana sa katawhan niadtong panahona. Aduna kitay tagsa-tagsa kapapil ug tagsa-tagsa kaluna diha sa istorya sa pasyon. Ikatulo, ang mga lukay nagapahinumdum kanato sa gugma ni Jesus alang kanato. Bisan pa man sa tanan nga gihimo nini mga tawhana ngadto kang Jesus, siya nagpakamatay alang kanila ug alang kanatong tanan. Ang iyang gugma, ang iyang kamatuuran, ang iyang pasaylo, ang iyang grasya mao ang sukaranan ug pundasyon diin kita mosalig. Bisan man sa atong mga kapakyasan diha ni Jesus, makabaton kitag bag-o ug kusgang kinabuhi. Ang mga lukay nagapahinumdum kanato sa tawhanong pagkamabalhinon sa una ug karon, sa atong kaugalingong mga sala ug mga kapakyasan ug mga makaluluwas ug madaogong gugma ni Jesus, nga maoray bugtong nga magahimo kanatong tibuok ug mga maisugon nga mga katawhan. Adunay miingon nga ang kinabuhi kuno susama sa usa ka yuyo. Tigduwa man siguro tag yuyo sa mga gagmay pataw katong mga bata. Sama kuno ang kinabuhi sa usa ka yuyo diha sa kamot sa Ginoo. Bisan pag muubos kini og misa og musaka, sa kanunay mutapos gayud kini diha sa mga kamot sa Ginoo. Karon mao ang Domingo sa Lukay, ang sinugdanan sa Semana Santa, di natong gihandom ang pagpasakit, kamatayon ug pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Giyukbuan panahon sa Domingo sa Lukay, gilibak ug gidaot ug gipatay sa Biyernes Santo ug gibayaw sa Domingo sa pagkabanhaw. Ug bisan pa niining tanan, siya nagapabilin diha sa mga kamot ug sa palad sa atong amahan nga mao ang Ginoo. Ug aron magpabilin kita diha sa palad ug kamot sa Ginoo, ilabi na nining Semana Santa atong hinumduman ug himuon kining mga litraha. Naani siya acronym ang in English sa palad ug pad, o in English sa mga palma nga mao ang palm, PALM. Prayers, almsgiving, love, and mortification. P, prayers, pag-ampo. Nining simanaha magagahin kitag panahon diha sa pagpakig-uban sa atong Ginoo sa pagpamalandong o pag-ampo. Magagahin kitag mga panahon sa paghunong sa atong mga buhat o kalibutanong mga kalihukan o sa tinuray. Makikistorya ta o maminaw kita sa atong Ginoo. Mugahin kitag mga panahon sa pag-apil sa mga reliyosong kalihukan sa atong parokya. Muapil ta sa istasyon sa krus, mugahin og panahon sa pag-vigil, paghimog adorasyon diha sa Santissimo, ug himuon nato kini dili usa ka obligasyon, ug dili tungod sa atong tradisyon, kundi uban sa kinasingkasing gayud og personal nga debosyon. Pag-ampo. P. A, almsgiving, paghatag og limos, palihog, pangita og panahon, nining simanaha sa pagtabang ngadto sa mga labing ulahi, mga nangawala o mga labing ubos diha kanato. The last, the least, and the lost. Mao kini ang panahon sa pagbayad og balik, payback or payback time. Ilabi na kaninyo nga gipanalanginan sa Ginoo pag-ayo, ipaambit ang inyong panahon, ang inyong bahandi ug ang inyong talento. Your time, talents, and treasures, ipaambit ngadto sa nagkinahanglan. Ang ikatulo, L, love, gugma. Palihog atong buhaton ang bisan unsang ginahimo nato o debosyon nga inyong himuon ining simanaha, isip usa ka pagpadayag og pagpakita sa inyong gugma og pagpasalamat ngadto sa atong mahigugmaon nga Ginoo. Panahon nining mga adlaw usab mugawas kita sa atong mga agianan ug mulakaw kitag laing sobrang lakang, another extra mile or another extra kilometers aron sa pagpakita sa atong gugma ug pagtamod, pagpasalamat sa mga tao libot kanato. Mausab kini ang panahon nga kita nahigugma, nagatagad ug nagaatiman sa usag-usa.
mortification, ang pagdumili sa kaugalingon. Maghimo kita og mga sakripisyo og mulakaw sa unahan pa sa atong kasayon. Go beyond our comfort zones. Ang pagpuasa og abstinensya, dili lang sa pagkaon kundi niadtong aganahan nato nga kinahanglan magdala kini kanato ngadto sa halawom nga pagpamalandong ug halawom nga relasyon sa atong Ginoo, nga magdala kanato ngadto sa halawom nga kausaban. Diha sa atong acronym nga PALM, P-A-L-M, ato kining dugangan og letter S. That is prayers, almsgiving, love, and mortification with a smile. Dili lang ta magmugot, magmudtok, kundi pahiyom bisag unsa nga atong buhaton nining Semana Santa ato kining himuon uban sa kalipay ug uban sa pagpahiyom ug pagpasalamat. Dili kay ingnon tag muramang kagnaog Semana Santa. Mupahiyom ta sa atong mga pagsakripisyo. Ang Ginoo mahigugma ni atong malipayon nga tighatag. God loves a cheerful giver. Pasalamatan nato ang Ginoo sa paghatag kanato og higayon ug oportunidad sa pagtubag sa iyang gugma. Og tingali ato pag yung dugangan og laing S. We do prayers, almsgiving, love, mortification with a smile, and in secret. O ang Semana Santa mao ang panahon labaw sa tanan alang sa atong personal nga mga debosyon. Ang atong langitnong Amahan kanunay nagatan-aw sa atong kasing-kasing. Busa ato usab nga himuon ang tanan uban sa kamatinud-anon ug sinseridad ug nga adunay kasing-kasing. Sa atong pagsugod sa Semana Santa, atua usab nga iwarawara ang mga lukay uban sa pagdeklara sa kadaugan ni Hesus. Dili susama sa mga katawhan sa Jerusalem. Nasayod kita nga ang iyang kadaugan nagagikan sa iyang katapusang sakripisyo didto sa krus. Busa isip mga Kristiyanos, kinahanglan maghupot usab kita sa business sa Amahan, sa pagpatigayon sa Amahan. Business of love, business of self-giving and self-sacrifice. Ang pagpatigayon sa gugma, paghatag sa kaugalingon o pagsakripisyo sa kaugalingon, ug diha lamang sa pagpakamatay sa atong kahakog ug kadao, diha lamang sa paghatag sa atong tibuok kaugalingon, ug diha lamang sa tinuod nga gugma nga makaapil kita sa kadaugan ni Hesus dinhi sa atong kalibutan ug hangtod sa kahangturan. Busa akong panghinaot, sugod na mugmata kay hapit na matapos. Akong panghinaot sa usa ka balaanon ug makahuluganon nga Semana Santa kaninyong tanan, ug ang Ginoo manalangin kaninyong tanan karon ug hangtod sa kahangturan, and wishing you a blessed and meaningful Holy Week to everyone. God bless you. Manindog palihog. Ang atong hari misulod na sa iyang syudad. Ang atong mga lukay o mga singgit sa pagpasidungog nagakawagtang samtang ang mga pulong sa Ebanghelyo nagasugid kanato sa sugilanon sa iyang kasakit o kamatayon. Ato karong dadon ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan, pinaagi sa iyang anak ngayang gitugyan alang kanato uban sa gugma nga dili nato masabot. Bingon kita, Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa simbahan sa tibuok kalibutan nga nagasunod sa atong manuluwas sulod niining Semana Santa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa tanang katawhan ug kanasuran nga nangita ug kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa mga nagantos sa bisag unsang mga kasakit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa usa ka espiritu nga may nulsulon, mapamalandungon ug mapasalamaton sulod niining pinili nga mga adlaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Alang sa kapahulayan sa mga matuhuon nga nangamatay, magampo
mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia ang among pag-ampo. Ginoo ug Amahan, uban sa malinawon nga kaisog, nagpakamatay ang imong anak alang kanamo. Hatagi kami og bahin sa iyang kusog samtang among gipadangat nga kanimo ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, ang pagpasakit ug pagpakamatay ni Hesus nga imong bugtong anak, maghimo unta nga makapahimot kami kanimo. Kon kamira wala kami mahimo. Apan tinabangan ining yang hingpit nga sakripisyo makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan.
Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Gitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus aron hibayran ang mga sala sa katawhan. Ang iyang kamatayon nakapapa sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw nakakabot alang kanamo sa kasantos nga kinabuhi. Ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gari ka o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagto.
Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dahigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Hesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa maghiusa kita sa pagingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunugos. Hangging harian ang gahom ug ang himaya, Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo.
Ipakita ta ang panaginig sunay, ang panagdait manag. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, nagapasalamat kami kanimo tungod nining mga balaang gasa, ang kamatayon sa imong anak nagahatag kanamong paglaom og nagaligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw maghimo ta kanamo nga makanunayon hangtod sa kadampusan ug magdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyot. Gipahibalo ang mga lay ministers nga palihog tan-awa ang inyong schedule sa Semana Santa nga gibutang sa bulletin board sa sakristiya. Palihog tan-awa alang niining simanaha. Daghang salamat. Maghimo ako mga pasalamat pero ako kamuhangyoon dili lang kita mamakpak, no, kay atong i-mellow down ang atong tuno sulod nining Kwaresma. Pasalamat kang Father Dodong sa mga lay ministers, mga altar servers, sa atong lindot nga choir, unya sa mga nagbasa kaganina sa pasyon nga meaningful kayo ang ilang pagbasa ug ang pag-deliver, naghatag nato og espiritu sa pagpasakit sa atong Ginoo, ato silang pasalamatan. Unya mga igsoon, akong ipahibalo kaninyo nga niining Domingo sa Pasyon, giisip usab sa simbahan nga Alay Kapwa Sunday. Gidapit kitang tanan nga makigiusa sa kalisod sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa mga kabus. Mao nga ning Dominguha, aduna kitay mga sobre nga gipanghatag, pasudlan sa atong tabang og donasyon alang sa katuyuan sa pagtabang sa mga naglisod, sa mapananglit sa mga estudyante nga walay ikabayad sa eskwelahan, nakita scholarship sa Alay Kapwa, unya alang sa mga biktima sa katalagman, ato usab nga itabang kining maong kwarta, ug alang sa mga mag-uuma nga wala usay ikagasto sa pagsugod sa pagpanguma. So gihangyo kamong tanan ng mga igsuon nga nakadawat og sobre nga palihog sudlin ninyo kana. Alang sa ato mga barangay social action commissioners nga wala pa makadawat og sobre nga gamiton, palihog anak kamos kumbento, pakikitain ninyo ang atong social action commissioner sa parokya, si Mrs. Ligores, no? Unya mga igsuon, ako usab nga ipaybalo kaninyo nga duula naman ang kapistahan o kasumaran sa paghalad sa kinabuhi ni San Pedro Kalungsod, mao nga karong hapon among dapiton ang tanan sa pag-apil sa nobena para kang Pedro Kalungsod, magsugod karong adlaw kada alas 4 sa hapon. Unya sa bispiras sa Abril 1 himuon ang Santos nga misa alas 4:30 dinhi sa atong simbahan, unya sundan sa procession. Unya sa iyang piyesta mismo Abril 2 ang misa pagahimuon didto sa Malbog Shrine sa may alas 4 sa hapon, no? Unya nagsugod na batag raise og funds para i-develop sa maong lugar. Adunay mga tao nga nagsugod na paghatag sa ilang tabang atong gimantala naa sa taming. Unya mga igsuon, ako ipahibalo kaninyo nga sulod nining Semana Santa ang misa sa baryo ato una nga hunungon, no, sa sulod lang sa Semana Santa. Kadtong mga baryo nga na-schedule karong simanaha, palihog hibaw-in ninyo nga wala kamoy misa karong simanaha. Unya pahibalo gikan sa Hagna Movement for Good Governance sa Abril 1 adlaw kana nga Lunes human sa Semana Santa alas 8 sa buntag aduna kita ipagahimuon nga motorcade. Magtapok ana sa atong plaza. Unya gidapit katong naay mga sakyanan sa pag-apil sa maong motorcade para lang nga mabati sa atong lungsod nga aduna gadyoy mga tao nga naglihok alang sa limpyo ug matinud-anon nga piniliay. Kadtong mga interesado, palihog pahibalo alang kami diri sa kumbento para makahibalo kami og pipila ka mga tao, pila ka sakyanan ang mag-uban aron mag-andam kami mga gamit nga mga pluglets ihatag kaninyo, no? Again,
Abril 1 adlaw kana nga Lunes. Unya mga igsuon, aduna naman kitay taming karon na gimantala gihapon diha ang mga schedule nato, no? Among gimantala pag-usab kay sa miaging Domingo dihay mga tawo nga wala makadawat, no? Kay daghan kayo kita. Palihog kadtong wala pa, kadtong naa na nya madubli na unya inyong hawiran kay nakakuha ka mula Sunday, ipaambit na lang na sa inyong mga silingan nga wala pa in town sila italamdan katong wala makahawid, no? Unya importante lang mga igsuon nga ako lang ipahibalo ninyo nga naay pananglitan sa adlaw nga Lunes naay istasyon sa Cruz diha sa atong plaza alas 5 sa hapon, no? Kini ugma puhon alas 5 sa hapon naay istasyon. Unya pagka Martes sanglit ang mga pari, tuwa pa man kami sa Talibon naghimo sa among renewal sa among panaad sa pagkapari, wala kitay misa sa buntag dinhi. No, hinumdumin ninyo nga wala agi misa sa Martes sa buntag dinhi. Okay? Unya pagka alas 7 sa gabi sa Martes, aduna kitay nindot nga movie showing ani sa atong simbahan. Gidapit ang tanan kauban kini sa atong pagpamalandong sa Semana Santa nga manganhit tamutan-aw ta Jesus the Film. It's a beautiful story about the life of Jesus in film. No, makita ninyo dinhi sa atong simbahan. Unya naay lain nga movie showing pagka Miyerkules alas 7 gyapon sa gabi kadto ng Passion of the Christ. Okay? Unya gawas niya na mga igsuon, palihog hinumdumin ninyo nga sa Huwebes Santo sanglit na kitay dakong misa sa katapusang panihapon ug pagpanghugas sa tiil dinhi sa atong simbahan pagka alas 4:30 niya nang buntag sa Huwebes wala tay misa paghimuon dinhi sa atong simbahan. Okay? Walay misa tungod kay dapiton kamong tanan musimba niya nang pagkahapon. Alang sa ubang nga mga schedule ato lang ning regularly ibalik-balik sa pagbahibalo ninyo. Unya tamdi ninyo ang mga schedule sa pagpangumpisal para ang tanan gyud matagaan og kahigayunan sa pagkumpisal niining Semana Santa. Okay? Unya mga igsuon nalang ko'y hangyo ninyo kay ilabi na gyud nga ang atong mga bakasyonista manguli na, ang atong mga estudyante manguli na kay mutambong sa Semana Santa. Kinigi brought up gyud ni sa akong attention sa atong mga concerned parishioners sa Hagna nga unta muhangyo lang ta nga sa atong pagpanimba dili may ni ayo yung sabta nga kinaraan ha, para lang ni sa atong kaayuhan sa atong pagsimba we should dress ourselves properly and with decency, no? In English to kay murag para masabtan og ayo, pero mahimo bisayon sa atong pag-ani simbahan kanang magsulob gyud ta sa sinina nga angay pangsimba. Dili na ako i-describe og unsay porma, no? Kay ilang gusto pa-drawingan unta nato diha sa gawa sa pultahan, pero di lang na ingon ana. Ang ato lang nga kabalo man ta, kay edukado man ta unsa ang angay pangsimba, unsa pud ang angay nga pang disco or pang party, pang swimming, pang basketball, lahi man na, no? So palihog mga igsuon para ni sa atong kaayuhan tanan ang mga ginikanan ayaw ninyo kasabi ang inyong mga anak. Kung sa may atong buhaton hangyoon lang sila, dili kasab-an. Kay karon maglisod na mga ganit dagdalas mga batan-on pagsimba. Unya kung ato pa yung kasab-an istriktuhon about sa ilang sinina na musamot na silang dili mo anhi. Ayaw po sila pasuluba ka ng kinaraan jug kaayo. Anang paras new style sa una nga pinabukad o pinaabot sawog. Ayaw. Kaya di na sila manimba. Hangyo alang sila nga anak, kabalo ka, padung rabat na manimba, kung mahimo, hinumdumi itong giistorya ni Father Abet, nga disinti lang takay, ang atong atubangon, dili man ang atong mga barkada, kundili ang Ginoo. So mga igsoon, kauban ni Padre Dudong o sa ubang mga pari, kami manghinaot nga kining maong Semana Santa, mahimog yun nga makahuluganon para kanatong tanan. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa ninyo.
Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo.